Kumusta mga subscribers o mga non-subscribers? Naya akong ihalad kaninyo usa ka awit karong kinakaraan na binsaya nga harana. Akong ihalad ninyong tanan o paki-follow sa akong Facebook o YouTube channel, Harana ni Dudong Formentera. Kining awita akong pahinungod sa tanan itong mga suki kayong tigpaminaw. Karaan. May sugilanon nga nahisulat sa lapyahan sa panahon, nahanaw daw aso sa paghunas sa dagat. May tunog nga handumon sa gugmang hikalimtan ta. Ako nagsunod sa imong landong, mahimong ikalimtan sa imong pagmaya. Ako nagtamod sa imong pulong, pahilayo ning dughan, walay bili king luha. Palad ko unsaon man ang damguta, mamalik pa ni adtong lapyahan nga naghulat sa sugilanon, katamis nga handumon ni adtong gugmang patay. Palad ko unsaon man ang damguta, mamalit pa ni adtong lapyahan nga naghulad sa sugilanon, katamis nga handumon ni adtong gugmang patay.